Ang Moalboal, usa sa pinakasikat nga tourist destination sa Cebu. Ilado kini sa nindot nga puti nga balas, sa matahom nga kalibutan sa ilawom sa dagat ug sa mga isda nga sardinas nga nagpundok. Apan sa luyo sa tanan nga matahom nga talan-awon, usahay naa ay mga istorya nga maghatag ug makapanimbawot sa imong balahibo. Ang pamilya ni Marie, sama sa daghang mga pamilya, adunay yuta sa Moalboal. Dako kaayo nga yuta, kini kabilin pa sa iyang great grandpa. Sa maong yuta, nagbarog kaniadto ang karaan nga balay sa ilang great grandpa. Usa ka balay nga tingali puno sa mga panumduman sa ilang mga katigulangan. Apan gusto sa pamilya ni Marie nga magtukod og usa ka bag-ong rest house para sa pamilya. Mao nga ilang giguba ang daan nga balay ug gitukod ang bag-o. Ug sama sa naandam sa atong kultura, sa dili pa i-blessing ang usa ka bag-ong balay, kinahanglan una nga naay matulog didto. Mao kini ang mahitabo sa pamilya ni Marie. Usa ka dakong reunion ang ilang giandam, mga pulo hangtod 15 ka buok sila. Apil si Marie, ang iyang mga igsuon, ig-agaw ug mga lola. Sa gabii, mga alas 7 o alas 8, nagsugod sila og pag-ampo didto sa main sala. Ang ilang nahimutangan hapit ra sa pultahan sa sala. Dako kaayo ug klaro kaayo ang ilang pananaw ang pultahan. Ug samtang nag-ampo sila, na ay milingi sa pultahan, ang doorknob mikalit og tuyok. Hinay lang, murag na ay tawo nga nagtinguha sa pagsulod. Apan katingad-an ang pultahan, dili man lak, naabli ra unta to, apan wala gyud kini maabli. Ang tanan sa sulod sa balay nangahibulong. Nagtuo sila nga panday nga nagtrabaho sa balay ang misuway sa pagsulod. Gihuna-huna nila nga basin na ay nahabilin nga gamit ang panday. Apan wa man gyud moabli ang pultahan. Ang usa ka ig-agaw ni Marie nga lalaki, itawag natog si Kuya, maoy niduol sa pultahan. Apan sa dihang giablihan niya, wala gyud tawo sa gawas, walay panday, walay bisan kinsa. Ipadayon nila ang ilang pag-ampo, murag gipasa lang, apan pila lang ka minutos ang nilabay. Bibalik na usab ang kalit nga pagtuyok sa doorknob. Apan karon mas kusog ug mas agresibo. Daw na ay nagsigi og tuyok sa gunitanan, dayon na ay mutukmod sa pultahan. Dili lang usa ka tuyok, apan pila ka tuyok nga giubanan og tukmod. Murag na ay nagpakiluoy nga mosulod. Naa nagyud tawo sa gawas. Tingali mao kana ang ilang gihuna-huna. Tingala gipugngan sa mga bata sa gawas, o tingali na ay laing panghitabo. Apan sa dihang gigawas, Kuya, wala gyud tawo, wala gyud bisan usa. Ang palibot gawas sa rest house hilom kaayo, walay saba, walay kahayag. Sa gawas, ang kahayag ra gikan sa balay. Human sa pag-ampo, nagkatibulaag ang tanan sa ilang mga kwarto, apan ang kalisang wala pa matapos. Sa ilang mga kwarto, parihas nga panghitabo ang nahitabo. Ang doorknob sa ilang mga kwarto mikalit og tuyok ug naay mutukmod-tukmod. Dili lang usa ka kwarto, apan sa daghang mga kwarto. Unsa man kahato, ngano nga nagsigi og tuyok ang doorknob sa usa ka pultahan nga dili man lock, ug ngano nga nahitabo kini sa una nga gabii nga adunay natulog sa bag-ong gitukod nga balay. Tingali ang mga panumduman sa daan nga balay wala pa gyud mobiya sa maong lugar. Ang panimalay sa great grandpa ni Marie na ay gibilin
nga mga energy ug mga panghitabo nga wala pa napahimutang. Maayo na lang pagkahuman sa pila ka adlaw, iblisingan na ang balay sa usa ka pari. Sukad niadto wala na sila maka-experience og bisan unsa nga katingad-an. Ug arita sa ikaduhang bahin sa istorya ni Marie. Kini nga istorya lahi sa una, dili kini hadlok apan makalibog. Nahitabo sa dihang bata pa si Marie, nagpuyo sila sa balay sa iyang lula. Usa ka hapon samtang si Marie, ang iyang mga igsuon ug ang iyang mama ug papa anaa sa ilang kwarto. Ipatulog sila sa iyang mama. Matud pa ni Marie, klaro pa kaayo niya nga nahinumdum nga mibangon siya na naug sa hagdanan ug miadto sa garden sa iyang lula. Sa garden, iyang nakita ang duha ka katabang sa iyang lula nga nagpanilhig. Igo lang siyang nangihi sa garden, dayon bibalik siya sa taas ug natulog ug balik. Pagbata ni Marie, murag duna siya gibati nga katingalahan, murag na ay butang nga dili haom sa iyang nahinumduman. Misuway siya og sulti sa iyang mama. Ni mata ko man niya nanaog ko para mangihi. Kita gani ko sa duha ka katabang sa garden. Apan ni-surprise ang iyang mama sa iyang gisulti. Nahibulong iyang mama ug unya misulti iyang mama nga dili siya ang mibangon. Ang tanan nga iyang gihulagway, ang iyang pagbangon, ang pag-adto sa garden, ang iyang pagkakita sa duha ka katabang nga nanilhi, ug ang iyang pag-uli, ang iyang papa ang nihimo niini. Ang iyang papa ang libangon, naog sa ubos, nangihi sa garden ug nakakita sa duha ka katabang. Apan si Marie sa iyang pagkatin-aw, nakakita sa iyang kaugalingon nga nagbuhat niadto nga mga butang. Daw usa ka damgo nga gihimo sa laing tawo. Unsa man kini? Usa ba kini ka out of body experience? Usa ba kini ka panghitabo diin ang duha ka tawo, ang amahan ug anak, na ay mental connection nga nakakita sa samang butang? O usa ba kini ka ordinaryo lang nga damgo, apan ang detalye o damgo perpekto nga milahi sa tinuod nga kinabuhi? Dili gyud nato masabtan ang duha ka istorya ni Marie. Daghan kaayog mga pangutana nga ibilin. Apan salamat sa iyang pag-share sa iyang mga istorya. Kini naghatag og ebidensya nga bisan ang atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, usahay na ay mga panghitabo nga dili nato masabtan. Kung naa pa mo'y mga istorya nga sama niini, ayaw mo og hadlok nga mo share sa atong channel, anaa kanunay alang sa inyo. Salamat ug maayong gabi.